Hello guys, padung mi karon sa Abiliana guys. Mag-exercise mi didto, mag-jogging-jogging para magawas ang among singot, ang mga kolesterol ba manggawas. Kuyog ta guys. Pagabot namo, nang lingkod usa mi, nya nakita nako daghan man di ay tao, nya nay nagsayaw-sayaw sad ba, nag-exercise sila. Nanaw usa mi nya kani akong bana kay nagsandal man pag padung namo, nagtawod usa siya og sapatos. Halos dili naman ni makuko iyang tiil tungod sa dako niya nga tiyan. Ato ni pa joggingon diri sa oval kalapad sa oval. Mao ning Abiliana guys. Sayaw-sayaw usa ginagmay para dili makalitan. First time ni sa akong mga anak ni ari diri para mi mag-exercise. Tanawa daghang mga nanglakaw no. Sugod na ang stretching para diretso na dahil ni dagan ron. Sige mo apil ta. Ato ni pakuptan ang kamera ni ate. Apil na ta ani. Manginom sa amig tubig kay grabe kasingot kaayo. Nya pag human na mo exercise, lingkod-lingkod do sa ami dire. Napunan mi guys, nakatuyo ko kaduha ra. Nya nang higda mi, nya taud-taud ba sa among tuyok wadayon mi nang higda ha. Nagpataod-taod sa ami unya nang higda dayon mi. Nindot sa doy nya nagabian jud mi ngit-ngit na. Gusto pa si
Mama Liling magsigig exercise. Paugnat sa kusog ba? Kay murag pila na siya ka weeks diri na sa Cebu. Wa na ni siya ka lakaw-lakaw kay sa bantayan lagi tulin kay ni siya mulakaw. Ala, apil sad si Mama Pili og kanang exercise o. Nagkasinabot ro sila ang mga tuhod lagi. Sakit naman lagi daw ilahang tuhod, ila nang gibinat-binat. Nakatuyok ni sila, si Mama Pili nakatuyok ni kausa niya si Mama Liling katulo. Kay lagi dili na kayo siguro sakit na ang tuhod ni Mama Pili ni kausara siya tuyok. Sige exercise kay may na. Ang akong mga anak nang higda na ako ni barog ko kaya ako sila videohan kay nagkalingaw man sila sige pag-exercise niya. Sa unahan lagi na ay nagzumba. Kinto. Nay music mauning nagkuan na lang ko, nag voice over na lang ko. Ganahan jud din sila exercise lagi kay karon pa mi nakaari diri sa Villana mag-exercise. So sigo jud kayo siya si Carmel Nindot sa diri dapita. Pwede sa diri mo exercise ini kahuman magdaog pagkaon nya mukaon ba. Nindot niya. Nay entrance ni siya guys, tag 20 ang entrance. Kada isa niya kung estudyante 15. Luod ka na ma? Luod na ka? Asam na, siri ka din. Bay sa tatako. Ikan tang exercise na ato din sugdan ng cholesterol. Ti bay lang daan. Yung giko bay. Tubig. Daan. Ilisan ang mga singot. Tadi ay. Ilisan ang mga singot. Uy, daan. Nadi sa ko pa ng plastic. Ako daan. Agak na ron. Taplag ni ron. Secure. Manguli nami kay gabi na guys. Kunya salamat sa inyong pagtan-aw sa among video karon. Nya sunod na sad. Salamat, sige, bye-bye. God bless.